Hello guys, kami po yung video guys. Nang diskarte na po ko din yung nakita kay para na. So, aron kay manglaban ako og sugod guys kay para natipad ibugas og sudan kay tamag ay hinay guys kay naatay daghang mga anak niya sila ra batong estudyante lima ka buok. So guys, karon kay ako sa nisang siligan daan kay tagalaban ako diri guys basta wala ilang sakyanan kay ako dili siyang siligan niya ako misbisan og tubig kay abo guys naman. So dako dito ko pasalamat sa Ginoo nga bisan pag kanang simple kaya ako mga video na lang gyapon tanaw og ganahan sila. So thank you kay sa mga supporter na ko nga mananaw sa akong mga video kung asa namin. So bisan pa man guys nung sa kinabuhi nung malisod kita naman. Pero maningkamot lang kita para mabuhi ka din sa kalibutan. So nga akong mga anak ko ay karon tuwa sila sa balay niya. Isalig na ako sa Ginoo tanan guys una ko mulakaw ko na ko Lord ikanay bala sa akong mga anak magbantay niyo kay ako magsikay sa ako para sa mga konsumo. So kaya sundo sa akong pares kay dili sila na ko sa midyan kay naandun ni sila na kanang obligasyon so pambayad ko niya sa obligasyon sa mga pila ra man tayo sundo guys nga ra man kasama taon naman na mo daan dagan pang adlaw guys bali na mo muna ang sundo ng sobra. So di jud magsilbi wala koy income ako dako lang kay ko naman sa Ginoo na naka-imbis ko nga mag-vlog na lang ko mag-content kay basin pa dai dire nga na ako'y mapo ko para sa akong pamilya. Taas kay tagpangandoy para sa tong mga anak guys no nga akong anak makahuman bisag sa unom na kong anak nalay makahuman nila sa usa kay lison na gid kay tanan. Akong kamawan graduating na grade 12 niya wala pa gid taon ni kapaindol mag-college siya wa masig sa kalisisyon ako siyang giingnan nga mo suporta ra gid niya kay bisag lisod ta bahalag ka ng pobre ka at least maningkamot jud mo kay di ko ganan guys na kung mga nagsama na mo wala tarong income nya kapoy bi tanan ako kag may pa sila bago pa ko nang anak manglabada ra jud akong kanang ambag sa kumpares kaya kumpares ang tugaron wala jud siya stable nga trabaho construction ra siya usay wala nya ating paita ang mga bata mga era bisug kaon. So, dili lang ko to bakong video. Salamat kay sa inyong pagtanaw.